Guys, meron tayong HD TV cable, 5 meter 5 meters length. Ano to? HDMI. Yan. HDMI cable. Yan yung niya, yung information. Yan. So, try natin dito sa sa PC. Tapos dun sa Smart TV. Yan. Ito yung itsura ng niya, yung keyboard yan. Ganda ng quality. Yan. So try natin sa PC yan. Try natin sa TV. Yan na ba? Sige na. Enjoy ka video. Buta sana rin mo. Focus lang dito. Ispati din. Ito ilawom. HDMI. Sige. So dyan natin lagay sa HDMI. Taro mag-video. So yan, nakakonect na siya. Yan ito. Itong cable na to. Ayan. So try natin paganahin yung yung PC. Kuha dito. Kuha sa dito. Screw ka. Screw. Kay sa HDMI to. Ito remote. HDMI 1 pa no? No, HDMI 1. By 1 tip 1. Dugayo eh. Ayun. Yay! Maganda. Roblox na to! Go Roblox na to! Naibol yaman na ba? Pagani ka rin na. Pagani. Ay! Oh, may internet! No internet! Ay, yung internet sa keyboard internet. Yan. Ano na ako lang? Juju. Sige. Try Roblox. Iwa pa man abot. Wala pa na. Siwa pa man na.
Na, XX pa na. Wala lagi na. Sure ka, be. Alam mo na eh. Papa, magani. Na lagi na. Oh. Ara! Na okay na siya. Bet tingin. Igit-igit. Ay, ito naman. Purasan! Nako kaya na di man sa pwede magpadool. Palayo, parang... Oh, palayo. So, go garden! Yay! Ginasog din na. Ka-join na po sa mga events. Oh, siya doon. Ipa-block na yung play ka. Ay, tanawa. Na-update na biya. Na-update na. Kami mo Naapas kasultis. to. Wow. Kay Sir Dog. Na, di ko ka-join. Tungkol siya. Tungkol si mama. Ka-join ka gani doon. Ka-join ako 9:30. Di pagkama masagot. Ingon siya. Ano sa to? Sige na, i-play na. Ay, dugay na. Nag-load. Na-loads pa dyan. Saan mo tong down? Oh, na. Loads pa dyan. Dyan, mga dyan. Mga loads, iwa pa na load. So, okay na. Kina, ang problema kay